Bisag dili maayo ang panahon, pero ani agihapon ta nga yung mga katawhan nagapadayon sa pagpangalagad sa iya. Amen ba? Praise God. Salamat sa kaayo sa Ginoo nga tibok semana iyang giproteksyonan ang iyang mga katawhan, iyang gibantayan ang iyang mga katawhan, iyang gi-provide ang kang panginahanglan sa iyang katawhan. O gipasalamatan din akong Ginoo kay gamay na lang akong ubo igsuon. Praise the Lord. Kinsay nagtuo sa inyo ha, na ako'y pangutana sa. Kinsay nagtuo sa inyo ha, nga si Satanas pwedeng mo gamit sa usa ka tawo. Amen. Si Satanas pwedeng mo gamit sa usa ka Kristohanon. Amen. Praise God. O maunay atong tun-an niya kabuntagon. Kung paano si Satanas mo gamit og usa ka tawo, o paano nato mahibal-an nga kanang tawhana ginagamit ni Satanas. Amen ba? Aron nga ma-alerto ta, aron nga ma-aware ta ni anak, aron nga makapangandam ta nga ay kana di ay gigamit sa kaaway, dili jud ay kung magpatingtal ana. Amen ba? Amen. Praise God. Niya kabuntagon ana kamoy Biblia, abis sa 1 Korinto 15:33. Nanahin siya. Ayaw kamo patunto, ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. 34. Pag tinarong kamo, og ayaw na pagpakasala, gisulti ko kini aron maulaw kamo, kay pipila kaninyo wala makaila sa Dios. Nagampo ta kanimo Dios nga labing ganhanan ninyo kabuntagon, ani kami Ginoo nagaduol diha kanimo, ani kami amahan amo ginapaubos ang among mga kagulingon diha kanimo, hinluoy ang among mga kasing-kasing ug gani nga kabuntagon, hinaot amahan nga masabtan namo ang imong pulong. Kung unsa gayud Ginoo ang imuhang buot ipasabot niini nga sa among pagkinabuhi o Dios, mahimo kami Ginoo nga makapangalagad kami nga tinarong diha sa imong katubangan. Salamat Ginoo ning kabuntagon, salamat sa imong tulong Lord nga among pagatun-an karon amahan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Ingon siya diri. Ayaw kamo patunto, ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Tama dili? Tama kayo igsuon. Adunay tao nga usahay makaingon ka nga nindot gyud siya kayo kauban. Nindot gyud siya kayo nga pagka kanang amigo or amiga. Pero di ay wala ka kahibalo sa lintunganay di ay lahi ang sangkutan. Amen ba? So mao na mga igsuon nga usahay dili ta maka salid sa usa ka tawo. Kung naatay problema, kung naatay mga kabuol, dito nato sa Dios itug-an. Amen. Kaya nasayod ta nga kung sa Dios nato isulti, ang Ginoo andam gayud sa pagtubag sa ato ang gikinahanglan. Praise God. Niya kabuntagon, ingon siya dili ang usa ka tawo dili maayong influensya. Tama dili? Kung ikaw dili maayong influensya, dako kayo ang chance nga ikaw ginagamit ni Satanas. Tama dili? Praise God. Kung dili ka maayong influensya sa palibot, sa imong isig kaingon, sa imong isig ka magtotoo, usa ka nga ginagamit ni Satanas. O manghinaot ko nga dili na mahitabo sa mga kanakan sa Dios. Amen. Praise God. Ngano man nga usa ka nga ginagamit ni Satanas, tungod kay kung ang usa ka tawo ginatintal nimo sa pagbuhat og sala, mga igsuon, dili na iya sa Dios. Praise God. Tama dili? Kung ginatintal nimo ang usa ka tawo sa pagpakasala, dili na iya sa Dios. Kundi iyahan ni Satanas. Praise God. Dapat kung sa Ginoo ginalid nimo ang tao padulong sa pagpangalagad sa Ginoo, dili sa daotan. Kung usa ka anak sa Ginoo, dapat ang imong barkada ginalid nimo na siya padulong sa Ginoo. Ginagiyahan nimo na siya nga mangalagad sa Ginoo.
kaluwasan sama sa kaluwasan nga imong nadawat. Dili nga ilid nimo siya ngadto sa pagpakasala. Tungod kay ang tao kung imong ilid sa pagpakasala, dili na iya sa Dios. Amen ba? Praise God. Usahay ginakonsinti nato. Ginakonsinti nato ang buhat sa atong isig kaingon bisag kabalo nga sala. Kinsay nakaagyanan. Usahay bisag nakahibalota nga sala, ginakonsinti nato. Pasagdi lang na siya, oy. Bahala na siya dira. Kinsa rin ng perno. Bisag kahibalota nga sala, wala nimo ginabadlong. Dapat kung usa ka kakristohanon, pagkakita nimo sa imong isig kaingon nga dili maayo yang bot, sa badlonga. Badlonga pinaagi sa gugma sa Dios. Amen ba? Dili badlunga nga pinaagi nga imo pagid siyang tamayon o imo pagid siyang ituon. Dili na siya pwede itsuon. Ipahinomdom kaniya kung unsa ang gugma sa Dios. Amen ba? Amen. So kung ikaw sa imong kaugalingon nakita nimo nga dili ka maayong example, ikaw ay ginagamit ni Satanas. Tama. Tama dili. Tama Dios. Ikaw mismo nakita nimo nga ang imong kaugalingon dili may example sa imong isig kaingon. Dili may example sa komunidad. So ikaw mismo nakabalo ka nga ginagamit ka ni Satanas. Tama. Kahibaluta nga ang kasalanan o kadautan maunay magbutang nimo sa kadautan igsuon. Amen ba? Maunay mulog-log nimo didto sa impyerno. Kung kahibalo ka nga ang kasalanan o kadautan imong padayunon, bisag nakahibalo na ka nga giunsa ka pagmahal sa Dios, giunsa sa Dios pagtanyag ang kaluwasan, apa nagapadayon ka pa sa pagpakasala, nakahibalo ka ni ana igsuon ug maunay magdala nimo ngadto sa impyerno. Praise God. Nag-lead ka sa tao padulong sa impyerno. Tama, dili? Tama. Nang damay ka pa sa uban tungod sa imong pag-influensya nila. Daghan kag maangin igsuon. Busa nini nga kabuntagon, hinumdumi ang kaayo sa Dios sa imong kinabuhi. Hinumdumi kung giunsa ka pagpangga sa Dios. Hinumdumi kung giunsa ka pag-atiman sa Dios nga gikan kami adto og hangtod karon ania ka paghihapon. Ing-ana ang Dios, ing-ana ka kapinangga sa Dios. So kung usa ka Kristohanon, imbes na ilid nimo ang imong isig kaingon ngadto sa pagpakasala, hinuon igsuon, ilid siya ngadto sa pagdawat kang Ginoong Hesus nga iyang personal nga manluluwas. Amen ba? Amen. Imbes dalon mo sila sa maayo, kung na-influensyahan nimo sila, gidala nimo sila sa dautan. Naana kay na-experience nga na wala? Naka-experience ka ba ana? Sa atong mga barkada, di ba sa atong mga barkada, no? Kinsay mga naay mga barkada dire. Oh. Matagusan nato na dito barkada uro, no di ba Jake? Naatay barkada. So imbes nga ang imong barkada, imong gilid ngadto sa pagkamaayo, kung imuhang nahibaluan nga ang iyang ginabuhat dili mayo, dili nimo siya badlungon. Ginalid usab nimo siya sa pagkautan ngano man kay gikonsinti nimo ang iyang gibuhat. So kung usa ka Kristohanon, nakasabot ka na sa pulong sa Dios, nakadungog ka na sa pulong sa Dios, nakahibalo ka na sa mga wali nga ginatudlo kanimo, ayaw ilid ang usa ka tawo ngadto sa pagkautan, kundi ilid siya ngadto sa kaluwasan. Amen ba? Amen. Praise God. Hallelujah. Ingon siya dili ikaduha, ginagamit ni Satanas ang usa ka tawo kung mahimo siyang kapandulan labi na sa iglesia. Tama dili? Tama.
Ginagamit ni Satanas ang usa ka tawo kung mahimo siyang kapandulan labi na sa iglesia. Kung ikaw ang hinungdan nga dili ni sila ganahan mga lagad. Naka-experience sana wala? Naay mga katawhan nga mga membro na sa iglesia apan wala sila nitubo igsuon sa ilang pagpangalagad. Unya sa ilang pagwala pagtubo, dugay nang nangalagad sa Ginoo, apan wala nagtubo, bisag pag-ampo dili kabalo. Bisag pagpasalamat dili kahibalo. Unya gamay diferensya mangluod. Nya ang kinaiya daghan ang mga membro sa iglesia nga napandol niya igsuon. So buot ipasabot nga kung ana sunod sa iglesia nga mga kinaiya usa na nga ginagamit ni Satanas. Tama dili? Igsuon kini akong wali direct ni. Prangka ni. Kay di pwede nga dili nato ni isulti. Dili pwede nga tagu-taguan nato ni. Kay paano makasabot ang usa ka tawo kung sa imong pagtudlo ginakonsinti nimo ang mali. So isulti nato kung unsa ang makapaayo alang sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Amen. Labi na karong panahon na hapit na mobalik ang Dios tungod kay anian na kita sa ulahing mga adlaw. Kinahanglan ang atong pagtudlo sa mga katawhan sa Dios. Makahibalo sila kung paano magkinabuhi nga uyon gayod sa kabubuton sa Dios. Amen ba? Praise God. Ngayon siya, tungod nimo may tao nga ma-backslide. Pangkana ko, naana sa iglesia wala? Naana sa iglesia wala? Kakahitabo na sa mga iglesia wala? Nagakahitabo igsuon sa palido? Naano hitabo igsuon? Na backslide tungod kay nagtutok sa iyang isig kaingon. Sa iyang pagpangalagad, wala siya nitutok ang Kristo. Wala siya nitutok sa daganan. Wala siya niapil sa dagan sa lumba. Kundili ang iyang gatutukan, ang iyang isig kaingon. So na backslide. Kung ang usa ka tawo gigamit na siya ni Satanas, pahinumdumi siya sa pulong sa Ginoo igsuon. Ayaw pagka-backslide. Amen. Praise God. Hallelujah. Tungod sa imong kinabuhi nga ilang makita, dili ka maayong influensya para sa ilaha. Dili ka maayong ehemplo. Daghan gihapon ang mga katawhan sa Dios. Labi na karon, labi na sa mga kaiglesiyahanan. Daghan ang mga katawhan sa Dios nga mahimong kapandulan sa iyang isig kaimong. Tama dili? Bisag sila lang sunod sa iglesia, magpinandulay. O si Kuan. Ngano man ang si Kuan? Ngano man ni siya? Ngano man kato si Kuan o si Kuan? Mapandol igsuon o dili na mga lagad sa Dios. Mabackslide na. Paano ka nahimong kapandulan? Nagaingon ka nga Christian ka. Nangalagad ka. Balaan ka. Nagasunod ka kay Jesus. Naga-attend ka sa simbahan. Pero ang problema kay puro lang sulti ang nagagawas sa imong bakbak. Wala nakita sa imong kinabuhi. Mauna igsuon ang problema usahay. Tungod kay usahay nag-ingon ta Christian man ko ginaklim ra ba dili Christian. Pero ang kinabuhi wala nakita si Jesus Christ. Pero nagaingon nga gagasunod ko kay Jesus. Di ba na daghan kay nagakahitabuan na. Bisag kamo siguro naka-experience mo na ba? Ay Kristohanon man ko. Nagsimba man ko, nag-attend man ko sa prayer meeting,
Nag-attend man ko sa buluhaton. Nakailaman ko kay Jesus. Pero di ara diri tumoy sa dila. May na siguro walay dila kay para di ani na lang. Wala na magawa sa baba. Kay puro lang sulti ang naa sa tumoy sa dila. Pero ang kinabuhi, wala nagakinabuhi. Uyon sa kabubuton sa Dios. Ang kinabuhi, makita nga sa lawayon. So nahimong kapandulan igsuon. Nahulog sa pagpakaaron ingnon. Usahay makita nimo, buluhod ka diri sa tubangan. Ginoo, pasayo ako sa akong mga sala, Lord. Di na di ko usab. Pero pag abot di ay sa gawas, lahi ang ginabuhat. So nahimong kapandulan igsoon. So ginagamit ni Satanas. Amen ba? Amen. Praise God. Ang hinaot ko, ay wala na diri sa tuwa. Dito na nas layo. Praise God. Ingon siya ang tinuod niya Kristohanon, ingon niya dili maayo. Ang tinuod niya Kristohanon ha, nagapakaaron ingnon, nga tinuod niya Kristohanon. Ingon niya dili maayo manghusga, pero kusog kaayo manghusga. Pero siya nagatudlo, ayaw Diyos ang husga. Pero di ay to, siya kusog manghusga sa iyang isig kaingon. Ingon siya ayaw magsultig ingon anak kay dili na maayo, pero siya nagabuhat og ingon anak. Ingon niya dili daw na buhaton kay dili na maayo, pero siya ang nagabuhat. So kinsay ginagamit ni Satanas. Ginaingon niya kinahanglan maayo kang tao. Pero siya di ay batik ay batasan. Ginagamit ni Satanas igsoon. Kung naa sa simbahan, buutan kaayo, murag Santos. Ay, sa tawagan na? Santos ba na? Kanang kuan ba? Kanang ay dibulton sa tawagan na? Pero kung naa sa gawas, dili maayong ehemplo. Daghan ang ginabuhat. Ngayon siya dili, kusog kayong manaway, bisag naa sulod simbahan. Dili na maminaw sa wali, kay ang mata nagliraw-liraw dito. Kinsa kay Bawlids diha? Kinsa kay nindot diha sinina, oh? Ano dutag sa nina? Ang pastor din pag pinawali, mga igsuon, pag tinarong ka mo sa iyong pagpangalagad, kay hapit na mabalik ang Diyos. Pero ang siya, nagliraw-liraw ang mata. Nangita og insay nindot og legs. Kay bubo nga sa nina, paggawas, pangutan ni mo, unsa kay wali sa abot lang ato kung sa tuoy kay ang legs, di ko ang ganin nakita na kaperting pagkanunduta. Pagbantay igsoon. Kay base usa ka nga gamiton. Amen ba? Praise God. Ingon siya diri, dili daw magsigig panaway. Bisag naa sulod simbahan manaway. Unsa man to si Kuan? Nagsimba to ganina si Kuan. Diyos ambot na lang oy. Samantong sa nila ni Kuan ay pagti matungkon utawa dito siya planisa. Kasog manaway igsuon. Uy, si Kuan ganina bawas, gultok na hilabos, kaya na ako to'y buling diri, oh. Kusog kay manaway igsoon, bisag na asurod simbahan. Roma 14:13 unsay ingon niya dira, busa dili na kita manaway sa usag-usa. O ni kaya nato ang pagbuhat sa bisan unsa nga makaangin sa atong igsuon sa pagpakasala. Ang usa nagakonsentrate maayo. Pero siya sa iyang nauna sigig panaway sa iyang isig kaingon. Katong sa nina ni Kuan ganina, so sindot pang sa nina na ako ato, ay iyang gipalit, naman ko yung ato. Pero naminaw na sa wali ha,
nagwali ng pastor, dili mahimutang anuman ang lahi ang iyang gibantayan. Wala nagsimba sa Dios nga iyahang Dios ug manluluwas. Muadtong simbahan pero lahi ang gibantayan, magsigig panaway. So ingon ang pulong sa Ginoo, Roma 14:13 ingon siya. Ayaw na kamo pagsigig panaway sa usag-usa pagbantay igsoon kay tingalig basig na kay kinaiya ngayon anak kinanglan ipakontrol na sa pambuhay nga Dios. Amen. Ikatulo, ginagamit ni Satanas ang usa ka tawo sa pagpanintal. Tama dili? Usahay, ginagamit ni Satanas ang lawas sa usa ka tawo para maiuy hinungdan sa pagpanintal. Amen ba? Tama ginaigsoon. Usahay ang lawas sa usa ka tawo ginagamit ni Satanas aron sa pagpanintal. Halimbawa, sulod sa iglesia. Usahay sa mga babae, adunay makita nimo nga bisag sa ilang pagbiste, dili mayong tan-awon. Tama dili? Mga babae nagbiste, usahay. Diri sa church na to, na ako'y nabadungan diri. Kita man tiyan diri o. Nya, diri taman. Kita, hoy, unsa man na? Dili maayong influential soul. Una-una kung Domingo sa imong pagsimba diha sa akong buhi nga Dios, ang pinaka-the best nimo nga Sunday dress mo na imong isuot. Amen. Ngano man, muanhi ka sa simbahan, muatubang ka sa Dios nga balaan nga imong Dios. Muatubang ka sa Dios nga imong ginasimba diha sa espiritu o kamatuoran. O ngayon ang pulong sa Dios, pagpakabalaan kamo kay ako balaan man. Pero ngano muatubang ka sa Dios nga usahay mura kag maghubo. Nakadungog ko sa usa ka walis o sa pastor. Ingon siya sa sulod sa iglesia, kung ang pastor nakakita sa iyang membro sa lawayon, bisa sa pagbisti nga dili niya badlungon, kanang pastora walay pulos. Tama dili? So, bisan pag mayroon mo kay pastora, nga stricta kay pastora, pero stricta dyan ko basta inanay soon. Nga naman, muadto ta sa simbahan usahay, halos makita na itong pante dire tungod sa kamubo sa ginasuot. So usan na kapag panintal igsuon nga naman ana ay mga katawan usahay nga mobisita sa atong simbahan na binagdili pahingkog nga Kristohano, makakita mi mga grabing dutag ligs. Uy, mubalik ko dito karong Domingo Pasig, mubo pa dito ako iyang isuot. Tama din eh. Ginagamit bisag naa sa sulod sa church. Ginagamit ni Satanas aron sa pagpanintal sa uban. Una-una kaning mata, dali na kayo makakita. Bisan pa naa pa na siya dito, pag siliin pa na, kita mo rin ako dito. Pag siliin pa na nakita na, wow, legs. Karong ilahon ko na rin, kuhaon ko na rin number. Itsat ko na naon yung gabi. Pagkanindot og lawas, pagkanindot og legs. Usa sa pagpanintal igsoon. Amen ba? Ang usa ka Kristohanon, pag muadto sa simbahan, ligdong siyang tan-awon igsoon. Dili sa lawayon atubangan sa Dios. Unya kay kung sa lawayon katubangan sa Dios, maabdan ka sa Ginoo, wala pa kabalo pagbalik sa Ginoo, diri siya muna sa church. Asa ka padulong igsuon. Mauna siya, kinahanglan, gikan karon magligdong ta sa ato ang pagbistig soon nga isip Kristohanon. Amen ba? Praise God.
Usahay. Magbisli pa igsuon. Aperte pampangkiki ay kawana. Niya ang lalaki po, labi na sa mga lalaki, ang mga lalaki dali ay matintag. Amen ba mga lalaki? Amen. Amen din siya? Dali kayo matintag na. Pagkahuman, nakalakaw na yun, pinakibot-kibot sa lubot, anak, mukha kay dere. Wow, legs. Bisan pag naghagpikla, numubo kaayo. So mga Kristohanon, dili nato batunang ka ng akinaiyainin ba? Magbislit ang malidong. Kristohanon ta, sumusunod ka sa Diyos, sumusunod ka kang Kristo. Si Kristo balaan, pagpakabalaan sa imong kaugalingon. Ayaw gamitan imong kaugalingon, nga gamiton ka ni Satanas sa pagpanintag, labi na sa mga lalaki. Tama, dili. Mga babae, pagbantay, kaya ang mata ni Pastora, nagabantay na kuron. Hallelujah! Usahay, tanawon ni mo ron, bisag asa sa patigdo. Ang ayang people dito. Makit-ana ko na mo adto sa balay kay daghang kay barkadas ining. Kita na ko na gusto eh. Saan na, Kristohanon ka dili? Mas lahi, Pastora, Kristohanon. Ang sabi na tiyan mo? Anong nigawas mo na? Saan na imong pagwa? Ang sa may pulos anang inyong bisling, anong gihimo na ng mubo kaayo? Para sa unsa ang purpose, anak? Para unsa? Para sa pagpanintal. Tama na dili. Mga babae, mayang people, batuni ang tinuod nga ang pagkaanak sa Dios. Amen ba? Praise God. Sahin, halos na lang magbubo. Dili maayong influensya sa uban. Labi na o Kristohanon ka. Kristohanon ka og tawgon. Pero sa imong pagkinabuhi, dili ka Kristohanon. So walay pulos ang imong pagpangalagad sa Dios. Ang imong paghago, ang imuhang pagsunod, ang imuhang pagsimba, walay pulos nga naman. Mahimo kang salawayon at tubangan sa Dios. Kawang lamang ang imong paghago, nga dili ramanday nimo maangkon ang ganti nga gisaad sa Dios nimo. So pagbaton o kinabuhi. Pero o mabadlungan ni Pastora, naguta po ng pasturahan na dira. Uy, protein-stick tayo, daan mo na ba kayo? Sultian lang kamo mga igsoon. Kung mahimo mong salawayan at tubangan sa Diyos, ako ang panilngan sa dugo ninyo at tubangan sa Ginoo. Manuman wala kamo gibadlong. Ako ang manubag. Moingon ang Ginoo sa kuha. Unsay imong pulos nga tindog ka sa pulpito nga nakita nimo ang imong membro nga badlungon, wala nimo gitagaad pagtagad. Aron ikaw ang manubag sa ilang dugo. Pero tingo yang Pastora, oy. Imperno si Pastora. Mag-uban na lang ta. Pero igsoon. Ang tinuod nga Kristohanon, adunay kasing-kasing madinawaton. Amen! Praise God. Kung badlungon ka, dawata. Kay ang alagad sa Diyos, dili lang na siya aron nga mag-pret sa pulong sa Ginoo, kundi uban ang pagbadlong igsuon, pagmatuto diha sa pagkamatarong. Maunay iyang papel, dili kay muanhan-anan na siya diha nga makita niya dira nga bisag dili na maayo. Bahala na sila dire, basta ako mosulti lang sa pulong sa Ginoo. No. Dili na siya pwede igsuon. Kinahanglan matutuon nimo sila diha sa paglakaw sa pagkamatarong, kay ang atong tuyo mao ang pagpalangit. Amen. Praise God.
Sa inyo niya, Mateo 5:28. Mateo 5:28, ingon siya dili, apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay magtan-aw sa usa ka babayi uban sa daotang tinguha nakapanapaw na ngadto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Tama na igsoon. Kinahanglan ta mag-amping sa atong ginasuot. Imin ba? Labaw og naa sa simbahan. Ang mga mata nga nagtan-aw nimo daghan makasala, ang uban tungod nimo. So, usa ka magigamit ni Satanas. Hinumdumi na igsoon. Kay basit nagtuo ka nga sa Satanas dili makahimo pagsulod dinhi. Nakahinumdum ko katong time nga ang akong anak, nakamaglangan, yung people pa silang duha, na kay uyab. Unya, time nga nag-altar call si Pastora Luardo. Pastora Luardo pa mo ang kanang sa Miracle Live. Ang amang pastors, Pastor Luardo, si Pastora Luardo. Time nga nag-altar call si Pastora Luardo, niya, abti kay silang duha. Akong anak dira, niluho dira sa tubangan. Lang duha dira nagtapan. Nya sa panahon nga gilihans na kay kadaghanan sa pastor balihans. Gilihans na pag abot na dito sa babae, di kakitsag kuan. Di kakitsag kanang gisugdan siya og bad spirit ba. Di kakitsag og kanang react. Lagi kuan siya. React siya. Di gunitan, di review sa tayo. Di siya. Pagkahuman di pangutana na mo siya. Unsa imong gibatik sa dihang gilihans ka? Ingon siya nga, sa dihang gipandungan ko sa kamot ni Pastora, pag ana sa kamot ni Pastora sa akong ulo, kanang gibati na ako nga murag gidatugan ko pito ka sa ako nga mais. Perti, jud ang pagkabugaka sa iyahang kuan. Na to, na-review na to, nawala na to. Pagkahapon, naani kanang revival sa mga bata. Hindi mga bata. So, gikaliyuhan na ang mga bata. Sa dihang nagdaig na nagtaman-taman, pero yung mga bata, pero kinang paniyagit, kaya yung mga bata na kung ano nilang balang espiritu, mga bata nilang presensya sa Ginoo, perting paniyagit sa mga bata, perting paniyagit sa mga bata. Na siya po na adura, niya ako, siya din naglingkod sa nabang ko inana. Naglingkod ko dali sa likod. Siya akong gibantayan kay basig mo insert ko sa ba. Niya, katong nga time, buhay pa to si Iti nga Dora, buhay pa to siya. Nga, katong nga time, parang si Iti, nag-starting dive ni Iti dito sa Dapin. Dive lang to si Iti o mo dive, kaya mag-chat sa mga to, sige po Ana, Nga, dili sa may sa Dapin, sige siya dive, sige mo. Katong siya, katong nasudlan siya ng ito, ni ambak siya duha katiil. Duha siya katiil mo rin siya kabayo ba? Midungan yung ambak niya, nagdagan rin siya. Hala, pangunakit sa mga bata, panungkit si Iti, perting kulatan niya. Hindi siya gusto nga magtanaw sa mga nag-guide sa Ginoo. Niya, pagkahuman, sa dihang, pagkahapon na, hindi mo gawa sa iya, review kung siya mo gawa siya. Abi na ako mga igsuon, kaya sa una sa kanang dili pa ko fitful ang testuhan, maminaw yung kanang Tiban Escudero. Anong anak? Kanang Tiban Escudero ba? Pag kanang Tiban, mangina mo ka na yan. Naaman ko yung kanang abi na ko to, parihara sa radyo nga katong tao nga ginayawaan, mo singgit kaayo, mo singgit ba nga, mo tiyabaw nga yun ba? Nakita na ako sa iyaha. Nga pagkahapon na, pagkahapit na kilong-kilong mula ang gagihapon. So, dili ka pagawa si pastor o si pastora sa iyasa. Mugawa siya pero mubalik. Dili ko pagawas. Naami membro sa church na may edad na siya. Kanang lang na siya. May tindog siya. Ingon siya. Mga anak ko, nag-practice siya primero na siya. Mga anak ko, tungod sa inyong kadanghag, nakasulod ang kaaway. Manungan, nakulangan kamo sa mga pag-ampo. Siya, nakasunod daw ang kaaway mo. Iyang gipahawa ang kanan nga nag-alilong ato, gipahawa niya tanan jud ni. Gipahawa niya, gipaadto niya siya ra gid isa nabibigura.
So dito ko nakakita nga ang Holy Spirit ay makikaway sa kaaway ay perting pakanunupa. Kaya dahil silang buhang ras nagmagkarakihay, musukon ang tungkuan. Misukon siya. Mura siya mangaraki nga. Anong ganang masukon din siya. Pero abi lang ni mo unsay gibuhat sa Ginoo katong babae. Ingon siya babae tindog. Ginaana niya ang babae. Niya kanang ginamassage niya ba? Ginamassage lang niya na. Babae tindog, dayga ang Diyos, dayga ang Diyos. Ingon siya. Gidayid niya, maputaw-taw, gidayid niya. Tapos, giingon siya sa babae, dito na akong ibalaan kung nganong gigamit siya ni Satanas. Ang tanang sekreto sa iyang kinabuhi na hibawaan atong mahapon. Gisulti ang tanang sekreto sa iyang kinabuhi. So, gigamit siya ni Satanas. Ing-ana igsoon ang kinabuhi sa usa ka tawo. Bisan pag naa kasulod sa simbahan, kung nagdanghag ka o nakulangan ka sa pag-ampo, musunod si Satanas ug mugamit sa usa ka tawo. Tama dili. Dito na ko nakita nga. Nagligid sa mayong niya kaniyang lawas, kaniyang ulo na adiri sa pikas, ang lawas niya nagkulob, ang ulo niya naghayang. Mura jud siyang bitin. Tinuod jud na. Mura siyang bitin nga sinugit sa bayo. Ingon ko, hala, habi na ako sa kag-istibat, pag mga anak. Tinuod di ay. Tinuod jud na isuro. Uyab na sa akong anak. Pero basta nadayon. Nya mao to igsuon nakita na ko niya sa dihang gipapahawa tanan sa kanong sinanglingling man to. Kinsa naka-ilasa kang Pastora Marites. Pastora Marites Miracle. Mama ni Pastora Marites. Ako nakaka-release sa iya. Sa dihang ibuhol ang mama ni Pastora Marites. Mura nakita na mo ba mga dili ko mo di ba sigla ko. Doon sa dito. Awa si Pastor ang ipa kahawa. Hapon naman ay suon, wala pa nalilis. Hapit na mag-ilong-ilong. So pagtindog siya ang nagamit sa Holy Spirit na matindog. Pagtindog niya, yun siya na nagdanghag ka mo, nakulangan ka mo sa pangapag-ampo. Ani akaron ang kaaway, ligamit sa usa ka tao. So dito na ako nakita kung isa siya paggamit sa Satanas. Mauna mga igsuon, dili Takot yan sa atong mga kinabuhi. kinahanglan sa atong kinabuhi bilang isip sa Kristo. Magdanghag igsuon. Magmainampuong ta kanuna. Amen. Tungod kay si Satanas mo gamit sa usa ka tawo bisag anaa sulod sa simbahan. Praise God. Dili lang sa bisti mag-amping ta, kung dili sa tanan nga bagay igsuon. Atong ampingan ang atong kinabuhi bilang anak sa Ginoo. Amen. Magkinabuhi tang balaan, dili kitang tag-iya sa atong sa kalibutan. Labaw sa tanan, dili kita iya ni Satanas. Amen. Iya kita ni Ginoong Hesus. Iya kita sa Diyos o nagapuyo sa atua ang balaang Espiritu sa Diyos. Amen. Tinguhaa igsoon nga sa imuhang kinabuhi mamuhat ang balaang Espiritu sa imong kinabuhi. Tungod kay kanang balaang Espiritu maunay atong manlalaban sa pagkakaron. Anaa pa siya karon igsoon. Pero pag abot sa panahon sa paghukom mawala na siya. So wala na siya bisag unsaon ug sampit. Wala na siya. Sa pagkakaron ania pa siya. Kinahanglan maunay atong tingahaon nga mabaptize ta sa Holy Spirit igsoon. Amen ba? Praise God. Pero usahay kung magdayeg ta sa atong mga pagdayeg, dili ka makadayeg ug maayo sa atong buhi nga Dios. Ang atong mga hunahuna usahay, imbes na modayeg ta sa Ginoo, naglatagaw ang atong hunahuna. Unsa kanang orasa mahumansing baron. Mga ligo ra ba meron sa dagat, naa para ba may bedroom. Dili makakonsentrate sa pagdayeg sa atong buhi nga Dios.
Kinahanglan igsuon panahon sa pagsimba sa tong buhi nga Dios. Dahil ang Dios nga imong Dios o manluluwa sa imong kinabuhi, Dios nga nagaatiman kanimo, Dios nga espiritu ug sa kamatuoran. Dahil siya igsuon kay diha mamuhat ang balang espiritu kung magaday kag taman-taman sa tong buhi nga Dios. Amen ba? Praise God. Hallelujah. Ikaw pa, ginagamit ni Satanas ang usa ka tawo kung isa siya sa hinungdan sa pagbahin-bahin na nagkatibulaan ang mga kaigsuonan nga mga magtotoo. Kung usa ka kahinungdan nga nagbahin-bahin ang imong mga kaigsuonan, usa ka magigamit ni Satanas. Kabalutan nga si Satanas mao'y hinungdan sa pagkadaot sa relasyon. Tama, dili? Maunay trabaho ni Satanas. Dauton ang maayong relasyon, labi na sa iglesia. Naa siya gamiton nga dauton ang istig karelasyon nato. Imbis nga magkahiusa, imbis nga magsinabtanay, aduna na'y pagbahin-bahin. Ngano man, na ay gigamit si Satanas sa pagbahin-bahin. So, ikayan nato na ang mga kinaiya sa atong mga kinabuhi, isip o sa Kristohanon. Halimbawa sa simbahan, kung ikaw ang hinungdan, nganong nabungkag ang mga membros sa church, tapos naguba ang may relasyon, ginagamit ka ni Satanas. Tama, dili? Usa ka hinungdan na nabungkag ang maayong relasyon sa imong isig ka magtotoo, usa ka magigamit ni Satanas. So ayaw tugutig so nga mahitabo na sa imong kinabuhi. Amen. Praise God. Ang gusto sa Dios nga magkahiusa ta. Amen ba? Ang gusto sa Dios nga magdaghan ta. Amen. Ang gusto sa Dios nga magsinabtanay ta. Pero kung naay gamiton ni Satanas na magbungkag sa iglesia, hinaot nga dili nato tugutan na sa atong mga kinabuhi. Amen ba? Napaisa. Halimbawa sa pamilya. Pwede si Satanas mo gamit og tao para maguba ang relasyon sa tibuok pamilya. Mutuot ana dili. Amen. Naay gamiton si Satanas para maguba ang relasyon sulod sa pamilya igsoon. Paano? Kabalo ka nga naanay asawa urbana pero misulod pud ka sa usa nga nagaguba sa pamilya, ginagamit ni Satanas. Tama dili? Usahay sa relasyon sa pamilya na ay gamiton si Satanas mabungkag ang maayong relasyon. Tinuod na. Usahay usak ka nga gamiton. Kay balukam na ana siya asawa. Kay balukam na ana siya bana. Nganong mosulod ka dihang dapita. Unsa man ka? Ginagamit ka ni Satanas? Wala. Gigamit ka ni Satanas. Nagpagamit ka kay Satanas. So ayaw na tugutig. So, amen. Ikaw pong bana, ayaw po tuguti. Nga mahimo kang matintal sa usa ka manintal. Amen. Ikaw pong asawa, ayaw po tuguti nga mahimo kang matintal sa dili angay nga buhaton. Amen ba? Praise God. Ing anak ang kinabuhi sa usang ginagamit ni Satanas. Ikalima, ginagamit ka ni Satanas kung ikaw nagatudlo o mali nga pagtudlo sa Biblia. Tama, dili? Paras na ko karon. Nagatudlo ko sa inyo ha. Ang akong ginatudlo dire,
wala nagagikan sa Bible. Tama din na Ronnie. Ginagamit ka ni Satanas. Kung ang imuhang ginatudlo, wala nagagikan sa Bible. No? Paras na ako karon. Kung ang akong ginatudlo sa inyo, wala nagagikan sa Bible, wala na ako ginabase sa Bible. Wala ko nagagamit ng mga verse. Kung sa'y tawag sa kuha, ginagamit ko ginagamit ko sa yawa. In Jesus' name. Tinuod na igsuon. So kinahanglan ang usa ka leader nga magtudlo, ang iyang ginatudlo nagabase sa Bible. Amen. Tungod kay kining Bible, mao ni ang atoang ginakuptan niya kamatuoran sa atong pagpangalagad sa Dios. Mao ni ang iyang pulo nga magdala nato ngadto sa gingharian sa Dios. So kung ako karon diri nagatudlo ko mali, Ginagamit ko ni Satanas in Jesus' name. Jesus. Tinuod na. So kinahanglan ang usa ka leader nga magtudlo nagabase sa Biblia ang iyang ginatudlo ngadto sa iyang mga membro. Kay ngano man, kung masalaag siya, masalaag tanan. So asa man ta padulong? Impierno. So kinahanglan bantayan sa ninyo nga kinahanglan ang ginatudlo nagabase sa Biblia igsuon. Tungod kay kining Biblia, mauni siyang atong hagdanan padulong sa gingharian sa Dios. Hallelujah. Vision nga kung magtudlo ang usa ka tawo nakabase jud sa Biblia. Amen ba? Kung naay nagatudlo diya nga wala gabase sa Biblia, sa di kung tuwa na kay wala na ni sa Bible. Dita, tinuod na. Naay nagatudlo nga mali ang ginatudlo. Siya tawagan na. Mga false prophet o kanang kulto. Mauna siya ang nagatudlo mali na pagtudlo. Mga nini nga mga putita. Pagbantay igsuon. Kay karon daghan na kay nini nga mga putita nga nagatudlo sa maling pagtudlo. Naay nagsuroy dito sa amuha sa kalidok. Ingon siya. Ay wala siya sa kuha ba kay pag sunod niya sa balay, siya nga ma'am, pwede ko nga mag-share sa inyo nga sa Word ni God. Ingon ko nga, I share Assembly of God me. Pero wala ko nag-ingon siya nga, alagad ko sa Biblia. Ingon ako siya nga, Sir, Assembly of God me. Siya ay niya, dili na lang, dili na lang. Ngayon siya nga, sige ma'am, ato na ko ma'am. Pero pag abot dito sa iyo ni Grace, may sunod dito, o dibukha dito. Kay naa daw kung laing Diyos sa langit, si Maria. Maoy naa dito sa iyang pamphlets. Kaya ngayon ko nga, sasayangan na ako itong abutan. Kaya nabutan pa na ako na ako. Ngayang lihang istoryahan, kaya katong manugpanit na mo sa akin, wala man tayo kabang kaawan ang tao. Tagasulti niya, sige lang tando. Mauna siya igsuon, bantayanan ang atong pagpangalagan sa Diyos. Bantayanan ang atong pagtuon sa pulong sa Diyos. Kinahanglan nagabase ka din sa Bible. Asa man nabasa sa Bible na si Maria Diyos. Wa magaling kabalo si Maria nga ginaidolo siya sa mga tao. Wala magaling siya kabalo nga ginaidolo siya sa mga tao. Unya karon himuon ni siyang Diyos. Mali nga pagtudlo sa mga tao, pagpaisalaan sa mga tao. Kitawag sila o false prophet o kulto. So pagbantay sa inyong pagpangalagan sa Diyos. Kinahanglan nagabase ka sa Bible. Amen ba? Amen. Dili tinuod nga pagtulunan nga ang ginatudlo. Dili tama. Dili sa Bible. So ginagamit ni Satanas aron pagpahisalaag sa daghang tao. Tama dili. O daghan na kaayo ron ang nahisalaag igsuon. Daghan na kaayo ang nahisalaag.
Unang kinahanglan ka magbantay sa imong pagtuo sa pambuhay ng Diyos. Pagbantay sa imong pagpangalagad sa pambuhay ng Diyos. Susiha ang pulong sa Diyos. Ang kinahanglan nimo, basaha ang pulong sa Diyos aron masabtan nimo ang tanan. Amen ka? Amen. Pero usahay ka kung ganito kong basa. Kinsa pero may nagabasa sa pulong sa Diyos. Hello? Usahay. Usahay lang. Kay kuan man. Tagagabi isa-isa lang ka verse. Kinahanglan jud ta magbasa sa pulong sa Dios aron nga naa kay nagatunan. Tungod kay ang pulong sa Dios kompleto ni Ginoo. Ni adiri tanan ang tubag sa imong pangutana, ni adiri tanan ang tubag sa imong gikinahanglan, ni adiri tanan ang imong gipangita. Kung gusto nga mo adto labot naa adiri tanan. Bible na do. Kinahanglan basahon nimo ni. Akong Biblia na bisig na binasa. Ani kayo sa iyo sa school. Kaya na kayong isip-isip. O, kinahanglan nga, mauni ang atong ginagiban. Amen. Kristohanon ang imong ginagiban tulong sa Diyos. Mauni ang atong ginagiban. Mateo 24, Ano? 4 mato sa 5, sa iyong inon. Mateo 24. Matthew din po. Mateo 24, 4 nga to sa 5, si Jesus mo tubag. Pagbantay ka mo, gayaw ka mo kalimbong ni bisang kinsa. Kay ang akong ngalan, kay sa akong ngalan, daghang tao ang muanhi nga magtunon. Ako ang Mesiyas, o daghan ang malimbungan. Daghan daw ang malimbungan igsoon. So pagbantay sa imong pagpangalagan, pagbantay sa imong pagtuo nga sa imong buhay. Pagbantay sa imong kinabuhi, isip usa ka Kristohanon. Tungod kay daghan karon ang nagsuroy-suroy nga nagapatuo nga ni ana si Jesus. Naghatag ko sila pizza. Parehas lang ni Buloy. Ingon si Kibuloy. 28. Ingon si Kibuloy, dili ka makadto sa langit kung dili niya masayang ang clearance. Naday clearance. Naday sa Bible ng clearance. Naghagsam. Kay siya, nagakukot nga naman, appointed son siya. No! Si Jesus lang, anak sa Diyos. Amen! Amen. Nga mao'y atong ginatuhan ug mao'y nakaluwas na ito igsoon. Usa kang bantay sa imong pagtuo. Kaya ini na bang wala tayo ibang kaagan sa Bible? Dali na ba kahit ang mapahisalahan? So pagbantay igsoon sa imong pagkakristohan. Gikan karon, batuni ang tinuod nga pagkakristohanon, batuni ang pangaliton sa pagpangalagad sa Dios, batuni ang pagkamatinud-anon o pagkamatinainugsanon diha sa pagbuhi nga Dios, batuni ang pagkamadilawaton o pagpaubos kanunay diha sa pambuhi nga Dios. Amen ba? Praise God.